contingents sa kadalanan with the first part, and that was the street dancing competition. O karon, it's a bigger battle ang atubangon sa ato ang mga talented, creative nga mga clustered contingents because we will have the virtual showdown as well as the literary program. Again, sa atong pagsaulog sa ika-96 nga tuig sa atong panaghiusa o kalambuan kay ang atong lungsod mao ang atong garbo. For this afternoon, we celebrate culture, arts, and tourism sa atong mga presentations, performances na nagpakita kung unsa ka rich o unsa kanindot ang kultura dinhi. O of course, unsa kanindot ang panaghiusa dinhi sa municipality of Lopezana. We acknowledge, of course, our municipal officials nga nagkahiusa tungod og alang sa tuyo na makaigsunan nga atong highlight na dahil sa festival aron nga diin ang atong kasidunggan o ang Subanin tribe tungod kay ang Subanin tribe ilang mga kultura nagkawala na sama sa courtship dance, harvest dance, wala na nakaroon ulog sa atong ika-96 nga township anniversary of 7th Daisog Festival. Kauban nato ang pagmahal o suporta dako gid kay nga suporta gikan sa atong probinsya sa Misamis Occidental and Festival, usa ka makahuluganon nga kasaulugan nga ginahimo sa Lopezana, Misamis Occidental nga nagtumong sa pagpasidungog sa kultura, kinaiya o tradisyon sa Subanin ang lumad nga katawhan sa maong dapit. Ang puno nga daiso, sayaw, musika, ritual o mga buhat nga puno sa espiritu o kahulugan. Daghan sa mga niini adunay direktang koneksyon sa tradisyonal nga pagpanguyab o kasal sa Subanin. Ang istorya nagsugod sa usa ka subana nga lalaki, subano nga lalaki sila sa usa ka suba nga nagdugtong sa duha ka bukid. Dito sa suba, sabtang ang lalaki naguma ug ang babaye nagkuha og tubig. Nagtagpo sila sa usa ka ritual nga pangandam sa daiso. Nagtinabangay silang tanan sa pagpanghipos og kahoy, pag-andam og pagkaon o pagbansay sa mga awit ug sayaw. Sa ilang panaguban, isugod tadong magtutudlo nga nag-ampo alang sa panalangin sa ilang pagpakasal. Ngadto sa katapusan sa seremonya, nagpasalamat silang duha sa Ginoo o nagsumpa, nagdala og kusog sa ilang relasyon. check.
audio. Hindi pwede. Kemudian ibangan bedil mainit. Ano mabuti Kamu kita go manok paral balat-balat. Kaya kung bumula, minsan sa salong langit, bubati